13 ka mga individual ang nangaangol humanibuto ang usa ka pressurized type nga kerosene burner kaganinang buntag sa kantin sa Cebu Technological University. Si Fire Investigator SFO2 Tristan Tadatada sa Parian Fire Station nibutyag nga nadawat sa Parian Fire Station ang alarma alas 8:18 kaganinang buntag. Kauban nato karon si Sir Tadatada. Sir, unsay hinungdan sa sunog ug kinsa maning mga naangol? Buto nga kanang pressurized type of kerosene burner. Mga stall man Kuan isang nasunog, 12 ka stall. Luyo, nani sa luyo sa building nga eskwelahan. Ug magatubang ka nasa right side niya. Kani mga tindahan nasa luyo, gipang halera dito, gipang linya dito. Niya nagluto man kanang pressurized kerosene burner. Mo tay ni buto, mo to na sunog ang kuan, 12 ka stall. Daghan ang na-injured, ang students 8, ang vendor 5, ang nadala sa hospital duha, ang vendor si Arenato Katarungan na second degree burn siya sa ulo o sa buko-buko. Nya kani si Charis Lynn Borinaga kanang estudyante gamay ra yang paso pero murag na adlock siguro to gipadala na lang sa hospital kay kulban man siya. Daghang salamat Sir Tristan Tadatada gikan sa Parian Fire Station.